Laing batch sa mga nadakpan sa curfew sa Mandawi City ang ipalimpyo na sab sa kanal ganina buntag aging silot kanila. Gipasalig sa kapitan, basta adunay madakpan. Ingon ani gyud ang ipabuhat kanila aron magkat-on. Ang report ni Nico Sereno. 11 ka mga tao ang na-apprehend kagabi sa Umapad, Mandawi City nga migawa sa bay bisan kun dunay curfew. Sama sa naunang mga nangadakpan, gipa community service sila sa paglimpyo sa kanal. Ang bahin sa waterway, kilid sa health center, ang gitahas kanila kaganiha aron ilang limpyuhan. Sila na ang ikaupat nga batch sa mga violators sa barangay sa mga lagda nining enhanced community quarantine. Standby lang yun, pero ano yun, nabang barkada lang gapon ba? Bisang gidili na, nahibaw na sila. Pero nakaibaw man sila sa ilang violation. Nga kini nakasuway naman sa paglimpyo, basi nga magtagam na ni. Requirement gyud nga mapuno ang usa ka sako sa kada tawo, una pa sila ma-release. Pipila kanila miangkon nga di gyud lalim ang ilang nadangatan, maong di na gyud kuno sila muusab. Kapoy kaayo yun. Okay kayo. Kaayo. Hugaw baho, ambot lang, di ba sabtan? Tagang? Tagam gyud. Tinadyo ko mo sa bahala na. Tagam. Kaanong tagam. Nadarasad ko sa nila sa ba? Kada? Nga naman, nagawas mo? Narami sa balay pero nahog nung kuning nadakpan kay nagtapok mi dito tanan. Nagtapok mo? Ano tapok mo? Istorya? Istorya ra gud. Tanan mi kaning kon ba kaning TikTok. Kaya raman basta kay nakatawang lang sa barangay. Pero kapoy siya? Kapoy pero lingaw. Matod sa kapitan, sunod nga ipatawag niya ang ginikanan sa mga nabadlungan nga mga minors. Kay di man pwede gumikan sa ilang pangidaron ang mga ginikanan ang silutan ug palimpyuhon sa lain na sab nga lugar. Padadaan ko na itong sumon. So, ang mga ginikanan, sila na po na ang mo community service. Kaya nga nung ilang ipasagdan ng ilang mga minor nga anak. No? Gipahibaw sa City Hall, depende sa barangay, unsay ilang ipahamtang nga silot. Apan naglaraw ang syudad, mupalabang og ordinansa nga naglatid sa prescribed penalties sa mga makalapas sa ECQ sa Dakbayan aron muparehas ra ang penalties sa tanang barangay. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.